Nagpakita ang mga anghel sa mga magbalantay sa mga karniro. Lucas Kapitulo 2 versikulo 8-20. Doon sa lungsod sa Bethlehem may mga magbalantay sa mga karniro nga nagtukaw sa pagbantay sa ilang mga karniro didto sa sabsabanan. Sa kalit mitungha diha kanila ang osa ka anghel sa Ginoo ug nadanagan sila sa kahayag sa Ginoo. Nangahadlok gayud sila, apan mingon ang anghel, ayaw kamug kahadlok, tungod kay aniya ako aron sa pagsulti kaninyo sa maayong balita nga makahatag og dakong kalipay sa tanang mga katawhan. Kay didto sa lungsod ni Haring David na tawo karon ang inyong manluluwas. Siya mao ang Ginoo nga gipili sa Dios nga mao'y maghari. Mao kini ang timailhan sa akong gisulti, makita ninyo ang bata nga giputos sa panaptan ug nagahigda sa pasungan. Pagkahuman og salti sa anghel, sa kalit lang, nagpakita ang daghan kaayong mga anghel ug miduyog kanya sa pagdayeg sa Dios. Mingon sila, dalaygan ang Dios sa langit. May kalinaw na dinhi sa yuta, sa mga tawo nga iyang gikahimutan. Sa dihang mibalik na ang mga anghel didto sa langit, naging nanay ang mga magbalantay sa mga karniro, tana, mga adto kita sa Bethlehem ug atong tan-awon kining nahitabo nga gisugilan sa Ginoo kanato. Busa nagdali sila sa pag-adto sa Bethlehem ug ilang nakita si Maria ug si Jose, ug ang bata nga nagahigda sa pasungan. Ug ilang gisulti ang giingon sa anghel mahitungod sa bata. Natingala gayod ang tanang nakadungog sa gisulti sa mga magbalantay sa mga karniro. Gitipigan ni Maria kining mga butanga sa iyang kasing-kasing ug kanunay niya kining gipamalandungan. Namalik ang mga magbalantay sa mga karniro nga na nagdayeg gayod sa Dios tungod sa tanan nilang nadungog ug nakita sumala sa gisulti sa anghel kanila.